So, hi guys. Before that magsugod sa atong pag-vlog karon nga walay unod-unod, nga walay lami ang pagka-vlog. Pagpasag di ilang at least maka-post og video sa atong YouTube. Lantawa sa diyang ako ang intro. Bye. And also, pabuti niya mag-ugmag ng nagdita ko yung sa mga. Dugay tang wa nagkita. Check. Dugay tang wa nagpinansinay. Check. Dugay tang wa nag-inistoryahay. Check. Dugay tang wa kinat-anay. Kinat-anay. Check. So, ano naman ka sa kong YouTube? Ano naman kada karon? Anong galantaw man ka? Ano galantawa? Kakabalo ko, makigmaritis ka ka. Karon guys, dili na ta basta-basta makapost sa atong mga social media accounts like Facebook, like Instagram, Twitter, and TikTok. Kaya nga nyo, ang mga marites karon, ang mga fake news, mga scammer, gahulat-hulat sa imuhang mga... Hala ni buntag lagi kalit guys. Hala. Ngano man ni. Hala ngano ni halag siya diretso guys. Hala ngano nagbaklay ko karon guys, di ba? Nara ko sa kong kwarto ganina guys. Hala ngano ka ni siya ba? Ngano kang ni halag siya kalit tas karon nakabutas na ko oh. Tas nanakoy bagdala guys. Ara ko gikan guys. Hala uy kulbaan ni. Uy di ba naraman ko gina sa naraman ako sa kong kwarto guys. Di ba nag-istorya man ta about sa marites? Lagi sa marites? About sa social media? Hala nga naman ni. Ano nagbakay naman ko karon. Uy kuyawa karon sa mauna guys ha. Dili di mo magsig marites guys. Dili mo magpatakag yaw-yagas kay basig mo kay mo og parlhin sa laing kalibutan ba di ba gabi man to di ba ngit man kan kay anong hayag anong buntag hala uy nakuratan jud ko ay laka nakurat mo guys kako nakuratan jud ko guys laka basig i-chika na ninyo ha basig pratag mga chika sa kinabuhi bala uy kanang mo na siya update na karon ha so mo to siya guys no wala ko gi asang papa guys gikuha. Nalagot na ko karon guys. So, bye-bye sa ha. 15 minutes later. Chat, mga posts, mga captions, mga kinabuhi. According to my research, katong last day, nag-post ko about sa halayan sa mong dalan. Kay, pwede din ang batyan ng halayan o kanang, pwede din ang dalan batyan ng halayan. Tungod anang nga issue, nag-away may sa gunahan sa kong kauban. Kahit kasi di magmusoko, nabayo akong headband. Domingo pagipalit na guba pagkalunis. Kasi dili masoko, di ba? So, ang akong sister nag-post siya about sa sugar daddy. And then, sa among mga silingan ng mga marites, gilahi og sabot. So, ang akong ayaan ay nadungol nga chismis, yung story about ana. So, agtuon ko kanama sa akong sister para ipamukha sa kila ang kilang mga kamarites. Shout out sa UR. Silingan na mo siya nga nagsisimula sa R yung pangalan niya. Grabe siya kamarites. So, manandi ko ganahan di sa among lugar. Pero ako dato kung balhin kong lugar. Dito ko sa mga Malti. Para makauban ko ni Darna. Para ako yung sidekick. So, marito siya guys, update siya karon nga mga panahon ako. Dugay tawa nagkita, check. Dugay tawa nagpinansino, check. Dugay ta nga wa nagka-istoryahay, check. Dugay ta nga nagkalimtanay, check. Pero aside sa kong nawungam, nagninaldita, na-miss biya ta mo. Chan, dili man kong maldita, butan na jud ko. Diba? So, suportahi ko sa akong future nga pag YouTube kay I hope someday makatabang na ko sa inyo. So
Pasagi ako ang batik nga nawo. Pasagi akong lugas-lugas. Kay kini, di makagutom. And I thank you. Bye-bye and God bless. I love you all. So ayun na guys. Thank you for watching this video. So don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. So kung meron po kayong mga suggestion about or mga comment, mga violations akong mga vlogs, so you free to comment your ano sa aking video guys, your opinion, yung mga chika-chika niyo. So yan na nga guys. So bye bye and I love you all. Bye bye.